Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, labi na karong panahon nga nagpunay ang uwan ug masinati ang mga pagbaha sa mga low-lying areas. Kanunay nga pahimangno sa mga health officials ang paglikay niini kun mahimo aron kalikayan kining mga sakit nga dala sa baha. Sama na lang sa leptospirosis. Kung unsa kining mga sakit, mao kinang hisgutan nato mga kapuso karong buntaga. Makauban nato usa ka infectious disease specialist o espesyalista sa internal medicine si Dr. Faith Villanueva. Good morning, Doc. Good morning, Nico. Good morning sa tanan nga nagtanaw ani nga show. Daghan kay salamat sa Doc sa pag-uban kanamo karong buntaga. Leptospirosis, Doc, kamo nga mga doktor kanunay gid mo pahimangno ini sa atong mga kaigsuonan, likayan kun mahimo pag-ubog sa baha. Unsa man di ka delikado ning leptospirosis, doktora? Sige. So ang leptospirosis isa ka sakit nga usually manggawas ang mga kaso kung magbaha or magulan kay makuha man gud ning kagaw sa baha nga masagulan sa mga ihi sa mga kanang gitawag natong mga animals nga carrier sa kagaw, usually ilaga, mga iro. So kung mangihi sila masagol sa baha, masagol sa ulan, kung mulakaw ka sa baha, labi na kay mga samad sa imong tiil, pwede mo sulod ang kagaw sa imuhang kalawasan, unya mo na'y makakos sa sakit sa leptospirosis. Mas prone siya, Doc, kung doon na kay open wound, Doc. What if kinahanglan jud ka nga muubog ka sa baha pero wala kay samad, doktora? Okay. Pwede ni siya mahitabo sa tao nga walay samad sa tiil, iniglakaw sa baha. Pero mas grabe gyud, mas taas ang risk na makakuha ka sa kagaw kung naay mga samad-samad nga abli sa imuhang legs nga ilakaw nimo sa baha. Unsay mga sintomas, Doc, kung nagka-leptospirosis ang sa katao? Yung initial nga mga sintomas gitawag na mo non-specific kayo. Mura siya mga ordinaryo lang nga hilanat, pero kana maghilanat, maglain ang lawas, mawala ang gana sa kaon, pero kasagaran nga mga pasyente after pila ka adlaw nga paglakaw sa baha, inigsugod sa hilanat, musulti po sila nga sakit kaayong kalawasan, sakit kayo ang mga muscles o sakit kayo ang mga kabukugan. Kunya mo na usual kayo nga ilahang may numduman. Ang uban nila kanang mingon sila nga murag nagpiskat gani, kanang nagpula ang mata. Gitawag natong conjunctivitis. Unya kanang mudaga na siya pila ka adlaw. Naay uban nga kanang magrabihan na gyud nga makita na mo sa hospital sa emergency room nga mag-yellow na ang mata. Kay grabe na kaayo ang infection, gidala-dala lang sa balay. Na ako'y pasyente nga giatiman sa isa ka hospital din sa Cebu, unya loy to siya nga kay grabe gito iyahang lepto, mo among gitawag nga severe gito siya nga lepto. Dugay-dugay to siya gistar sa hospital, unya mao na tungod kay grabe man to nga kaso ang iyaha. Wala gid siya na wala siya ni survive sa sakit basically. So sa mga severe cases, doktora, posible gyud ang kamatayon, Doc? Ang severe manggod nga lepto, mao na ni among gitawag nga naanay involvement sa liver o sa kidney. Muna among gitawag nga hepatorenal. Hepato meaning the liver, unya renal meaning the kidney. So madaot na gani ning duha ka organ nga magdungan, maunan na ang mga serious nga kaso of leptospirosis. Pero kung makapa-hospital lang gyud sila, makapa-doktor lang gyud sila, unya matagaan lang gyud sila sa sakto nga management, pwede ra gyud gyapon mo survive bisan og severe nga leptospirosis. So kung mahimo, Doc, likayan na lang gyud ang pagtunob, pag-ubog sa baha. Kung pwede gyud unta, maglikay gyud unta taana, kung dili gyud nato malikayan, na may mga measures nga pwede nato magamit, like kung pwede magsulog ka ng boots gani nga atong gamiton sa merkado gani. Ang lain nga prevention nga among ma-offer kanang gitawag natong prophylaxis. So kung nilakaw ka sa baha, naay mga tambal nga pwede nimo imnon, antibiotic actually nga gitawag natong chemoprophylaxis, maka-prevent og development of leptospirosis. Ang pangalan sa tambal is doxycycline nga 100 milligrams. Kunya mo inom ng kagduha ka tablet, that is already prophylaxis.
Ideally manggod dili ta ganahan mo sibya sa ngalan sa tambal kay di ta ganahan nga i-abuse sa public. Pero makasabot man sa gugkog karong panahon na labi na naapatay mga restriction for COVID. Dili baya inana kadali nga makakuha ta og prescription from a doctor. Importante kaayo nga mainom nimo ang tambal within 24 hours sa imuhang exposure para siya mo prevent sa pag-develop sa sakit. And just 2 tablets, doktora. Ang imo 2 tablets na. Bitaw nindo pud nga impormasyon dok para kalikayan gyud nga mga kaso. Mensahe nimo sa mga nagtanaw nato imong gustong ipaabot sa atong mga viewers karon ay atong topic. Kay bago sayo na kayo isulti pero lisod no kay di man ta kay bago asa ka dapit na abdan ta sa baha, di ba? Wa ta kay bago nga nikalit nagbundak ang uwan pero hinumdumi nga pwede mo makakuha sa leptoana and then kung tanaw ninyo nga na-expose yun mo, nakalakaw mo sa baha, di man lang gani ang baha kung sa inyong balay na ay mga stagnant na tubig din ang inyong natumban, kung na gani sintomas nga mo develop mga 1 or 2 days gahilanat na mo, sakit na inyong kalawasan, mas maayo nga magpa-check up dayon og doktor para matagaan mo og sakto nga advice. All right, thank you. We learned so much from you today. Daghan kayong salamat sa imong oras, Dr. Faith Villanueva. Salamat po. Thank you, Doc.